paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kukumaray, agsisina tayon tanakasangkot tayo mo't kandito'y palingkay. Nay, kunak man no agkukuyog tayo at alaw. Isumot day tati mo. Ay, ado tigatango. Kasta aya, sa bagay, 5 kilo laang mo't abagas kan tinapak tigatanga. Siyak, dakok laang mo't abasek. Oh, kitaan nyo man, dagita lang tigatangan niyang. Apay maray, anya aya tigatangam. Punwag, dayto'y awit ko abas kay Kukumaray. Nagbasit mo day taawit mo abas kay. Nadapay dito'y bulsak ti do asupaw. Gumulpi ak iti kanon mi kinibadong kaw, Kukumaray. Ay kasta, marikuyan. Ay kag sumina tangarudan marikuanan. Wunan sige nga raw, marituyang. Agsisina tayaw. Tayo na, kwarog. Agawin tayo ni Jika Bindatan. Wen nga road, kwarog. Aldawan, jakpay nakaluto. Ay, agungat tumanan ni Uncle Mo. No jak makaluto iti husto nga oras. Naguray tayo pa iti pasahiraos. Dudwa kayo lang, mate. Ay, itulod na kami latan. Awan malugyak iti gasolina. Sa pinagnina ita ti gasolina. Kat manupay nga ron pasaheros ti urayan tayaw. Talupay Ha? Ay, sos. Ay, aldawak to na makaawid. Sige, mapantayaw. Yung bayadan nyo ati pliti ko matitalupay pasahiraw. Pangalaan mi ngay iti pagbayad may. Ay, kwaraw! Ay, nagaduti karga. Ay, tulungan ka na. Mabalay nga itulod na kijay balay. Arkilaan kan. Ay, katuwa na. Yung tatago siya Ay, kwarog. Kasano kami ngayon? Ado ti karga, Kukumaray. Ado nga men ti pinalingkay. Naglugan kayo niti sa bali at tricycle. Da kami pa yan nga muna ti aglugan iti sabali at tricycle. Awang gayang pagarkilayaw. Intulod ni Kwarog ni Marituyang, taad na pagarkilana. Uray kumamat, no ijay latag tok ti tricycle tinangiluganan na kadata. Wad nga rod uray ijayak latak kumandaleg. Mayatak latak kumamat. Ay ano santan marikwanan. Taawan mo't ngamin makukwartata. Aguray talatan dito iti sumarong nga pila. Ngam, manupay ngay nga oras nga aguray ta. Ay unay mo dekan. Manong nga oras ka anak ipalingki? Ay, saan kan nagreklamo? Tanagrigat ti aguray iti pagluganan. Kasanuan na rigat kat adamat ti tricycle ni Kwarog? Saan na nga ron akayat ti agitulod no saan mo nga arkilaan? Na, apay nga akas ta? Ay, jay ka anakam ti ungtam. Sana siya. Ay, sinurwak mat anas kan akaasan na dagiti babakit. Ken mang iti discount. Ay, nagsayat kang Kwaraw. Tainyo nagmupay dito'y balay mi, dagita pinalingkin ni Nana Matuya. Nasing patagayam tataba daw. Good boy ka. Nagadudag ito inyo nagkawagin at gatang ni Nana Tuyang. Why, tadagayam igatang na. Mapana ka tataba daw. Agyaman na ka, Kwaraw, iti kinaanos maw. Imala ka talaga, kini Uncle Maw. Naanos kayaw, adwa. Ayan ngay ni Kwaraw. Ay, kan nagawi din Nagawi din? Kano saan na pa ngayon ta barya? Nya, at da baryam? 5 gasot jented ka. 2 gasot tay ko na ng arkila. Nagapapuramot na pimanaw. Ay, naglokon da ya Kwaraw. Sapay imbaga ka nakasingsing pait. Nasingpot te kasta. Kunak pa nga, malak ni Uncle na, iti kinasingpot na. Ay, makitak lang da ya Kwaraw. Singirak ya barya. Ay umay ka man Kwarog. Apangangay. Anya di impulong ni Antim kanya. Anya maninday ta? Saan mo kano nga inlugan ida?
At tangarod intulod ko pasahiros ka nga do ti kwarta na. Kunakmatkan ka, asaan mo ang mabalin apilpilyan ti pasahiros mo? Awan nga rod kwarta daan tayang kail. Amok ngagpailibrin tumanain. Oh, ay inton maminsan, saan kan nga agpili-pili iti pasahiros Ay, narigat mo't ano, itulod ko ti awang kwarta na. Ay, ibaon ka man? Pangibaw nam kanya. Ijetersi na ni kagawat ko anak. Igatangan nak iti pumada. Day talaga yan. Ngam no maigatangan ka iti pumadam, awanin basol ko Awan po, nairisin. Ayan nga iti barya ti kwartak kagawad. Anya abarya nga ibagbagam. Sa nga gasot ti kwartak. Sa nga gasot aya. Kunak man no 20 laang. Uy, sa nga gasot mo't Nay, ijak mo't nakita na laeng. Itid mo ti baryak, agururen ni Uncle Kao. Ay, wan. Mabiit laang tamang bilang ak iti barya. Na may sarak ni kagawad ko anang. Imbis 20 lang di kwartak, imbaga kasagasaw. Iso abinaryan na. Naglakalang gaya mamamaysa ni kagawad ko anang. Waraw! Ha? Nanatuyang? Minaysaap ni Marikwanang. Ha? Daya matimbagak. Nangagaw jay imbaga. Awan imbagbagak. Naskan nga itod mo jay barya. Idi nagpaituludakan ka. Awan malagip ko abaryam. Itad mo wundusan! Awan itid ko ken ka. Na, apay nga madayo ka ngay? Itarayan ka! Saan ka tumaray? Waraw! Nakitak mo't ating maray ni Kwarog, maray. Ay namaray, intarayan na. Ta siningir ko jay saan na nga intod abarya. Na may saan na kano kasta. Uray si kamaray, nabaysaan na kamo. Kasanum ana ibaga dayta? Kaano nasabat ka? Kaanangag ko jay imbaga na namaysaan na ka. Gaputa binaryaan pa jay kwartana. Kunakon ka. Ay, nalaing amang loko da jay akwarog maray. Ay nagalasan ti aramid na. Oray jay barya nga ro, di na kaya nga ito. Naglukon dayta akaanakan ni Kapitan. Siptanod pa'y ko naman. Lukwon na, dagiti kabaranggayan na. Di na mga rod pelpel yan tiluklukon na. Uray babakag lukon na. Nagtaraki kalat talagang kain. Siguro ba? Apay talaga pa. Mas timaraki kaitan. Sana kalumaklakayan niya. Ubing kakit di Ay, kasta. Ang madayawan ti uncle mo. Anggay. No may dananatuyang kan kagawad ko nang agreklamo kan ka. Saan mo idadangdanggan Apay kuma, no may dagreklamaw. Mumutanda kita babakit. At kabautan. Ay, kawin. Kumpurmilatan ti dida mapampanunat. Ay, kagagangay ti bumakit Anggay. Kanta ka di ba'y pangibaunam kanya? Ay, awadon. Ang sakbay apumanaw ka. Ay, ulit man di imbagam kanina. Di ko nakataraki ka, Angkail. Ay, nakmayat adagin. Paubingin na. Taraki ka lang aruday. Nagwapo ka ba? Ay. Nang ru, nakapumada ka. Ay, na. Ay, mabalin nga agaram iti balasagan niya. Nagkayap ni Anting. Ay, kunak manuad na tultulang nan. Mangag nalatamit ka, ti pagsarsaritaan ta dito isalas. Nga uray at tayo di kusina. Ay, awanan ba daw? Jak samutan maala jay baryakin ni Kwaraw. Kaya saan nga? Hindi din na magkaw. Timaraya dagaws. Saan na saya, day nga aramid. Kaanakan pa'y mga ti Kapitan. Minaysaan na pa'y ani Marikwanang. Ay, agasam day nga aramid na nga. Number 1 na kagawad, lukun na. Mare, amum ka din, no anya ti inaramid kanyak ni Kwarog. Nay, saan pa, mare? Apay ay Na may saan nak dayjay. Kunana sa nga gasod ya ingatang na dito tersinak. Tagayam, 20 laang. Sige.
ibagak day ta ken ni Enteng. Nasken laeng, ta mga no adu pa'y tilukon na. Wen, Mare. Siyak amismo ti mangidanon ken ni Enteng. Uwan nasken nga isardeng ni Kwarog ti kasta nga aramid na. Enteng, Kita mandung daw. Kita. ni Kwarog matday ta agkarkaraid di ta paraangan. Nagagati ka anak niya. Kay, nakaragragsak ka ang makakitkita nga agkarkaraid jay ka anak. Sino ang hindi happy? Man utikas na kagagad ka anakan. Ay, nasaya at tanagagat. Eh. Ang amom, adda imbaga kanyak ni Marikwanang. Ay, sige Kwarog. Karaidam amin dagita nagtindag abulong dita rubayan. Enteng, dagdanggan ka de. Ay, aglisi ka man dita banang tabuya ak man ti panagkaraid ni Kwarog. Nagmayat abuyaan. Uray la agisem-isem ko naman. Ay, amok. Agin gagagat ni Kwarog. Tapno saan mo nga ungtan. Agin gagagat nga ibagbagamit. Kat no ada reklamo ni Marikwanang kontra kan Kwana. Ay, agtal na ka man. Na, Saan nga oras ti pa nagre-reklamo ito? Kwarag, Huyaw. ay saan ka man nga huyo-huyo dita? Isoblem, di bariyan ni Nanam Atuyang. Timbaglay gatang may itibagas. Dayamat bariyana kanyak. Ada, fitness kan lang nga isoblem. Ay awan ti amok dita ko naklangarudain. No awan na mom, apay nga ron nga umadadayo ka ngay. Una, tayo nakapagpasada. Masagay, inakaon. Nukas talaang ti aramidan ni Kwarog kada tayo. Datayon ti mangtiliw kan Kwana. Ay katun amaray. Nagado tayo. Siya, ni Kabadong kan sika. Iraman mumutun ni Maribanang. Aywan, isupay gayam. Ala. Padaanan tayo ni Kwarog di ta kalsada inton madamdama. No lumaba. Anya ti aramidan nyo kanyak. Iliwan na ka lang may takas lamanaw kakawitan. Nagadon ti kalukwan nga aramid mo kada kamay, Kwaraw. Kwa. Sakbay nga umadaw, dagiti mabiktimam, tiliwan da ka. Ha? Wain, tiliwan tayo. Ay, di daktiliwan. Ipulong kayo kini Uncle Kao. kita ang dayta, Enteng. Tinilaw da ni Kwarog. Tiniliw. Anyat basol di ka anak ka nagsingpait. Naggagat pa'y. Nakitan pa'y. Oh. Nagagat ko nam. Ang naminsan lang mat ang nagkaraid. Ay, mapanak manan edi barangay hall. Makisarita kadagitin ng tiliw ka ni Kwaraw. Rumbang laeng. Kenas ken abagbaga amjay ka anakam. Tapno saan na ka nga ibabaid. Uncle, nakitam tinaramid na kanya kao. Amok at tiniliw da ka. Kasano asan may atiliwain. Lukwin na kami mutain. Da kami pa'y anataengan ti lukon na kapitan. Agkabaw kami lang arudan, may saan na kami pa'y laan. Ay, di nakiramraman nga agkabaw, Marituyang. Ay, saan ka pa'y ngagkabaw, Maray? Saan pa'y mat Oray sakto yan. Di nakiramraman nga gabaw. Ta sa anak pa nga gabaw. Sige man langan. Ay. Siyak langan kagkabaw ditaw. Duwata amaray. Baglakit din, kapitan. Kadakadwak nga kabaw. Kapitan pa'y. Lalakay kan ba bakit tayo? Hindi ti ka nakakapigpig sana. Lukwin na tayo pala. Daw tangarot din na sakit paray. Ala, Kwaraw, lumawat ka. Di pa makawan ka da Kwana. Ay, sige man langay. Da kayo nga kabaw, bakit kan lalakay? Dispinsarin niyaw, tinararamid ka. Ay, agutong kamat, Marituyang. Wan, Maray. Sika nga ay Maribanang. Wen, aggigiddan tayo nga agudong. Aguray tayo iti pagluganan tayo. Saan ajay tricycle ni Kwaraw? Tamang nulukwan na tayo manang. Ikan tayo kuman ni Kwarog iti may sapay agundaway nga agbaliw. Sa bagay, uwan nga agpaiso. Total, nagkidaw matan iti dispensar ka na tayo. Sigay, maminsan pa'y agundaway.
Nuulitin naman ay, anya nga'y daramitin kaya. Ay katiliwan tayo manin kalpasan na. Idatag tayo kan ni Kapitan, tapno madisiplinaan. Ay na, Kuarog! Di mo nga minggundawayan dagiti awan gaway na, kas kumadagiti babakat ken lalakay. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kamay, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ada ka gaya man paray. Well, paray, umaya ka dagat sa Tubalayaw. Bilin mo kini Kwaraw nga umaya ka dagat. Uwin. Bilin mo pa yung alag na ito panabaskaw. So nga inasak pa sa akin man. Ay, talaga natulog ka paray. Uri man manuti kumparik mo kasta. Nanyaya ti paramid mo kanya paray. Ay, may ka paray. Sumurot ka tayo pakitak ti paramid ka. Kumpot kanya akong paray. Talaga natulog ka akong paray. Ay, amok dito. Pinayaman ka. Apay nga ta, Maray. Wen nga rod maray. Apay nga ta. Anya nga ta ti aramiden da Kapitan kan kabadong di ta igit ti kalsada. Day tama nga rod ti burbur tsa kanyak maray. At damot nakasalikad apanabas ijay sikat ni kabadong. An-anwan na nga ta. Ne, kitaem, ada itudtudo ni Kapitan. Ha? Anya nga ta ti tudtudo na. Ada pagtungtungtungan da. Ti kunam kiday. At damanin ipaaramid ni Kapitan kin ni Badungkaw. Anya ngay day ta nga ipaaramid na. May bayan tayo maray. Saan tayo nakitaan? Anya ngay nga ro ti kitaan ta. Day man nasikugan abaak. Isuka data magmag na. Na. Apay, awan la sabalin ang makitam, ang mabalin ang pag-istoryaan ta. Day tapay mo't padak abaak. Ay namaray, saan arumbang amasaktan ka? Ta saan mo't asikaday ta? Ate pamunti sa ba? Pitun paray. Day taman na Ay, nagkadua. Talaga dadakkel pa tibungan na. Kahit gudwa-gudwa ka. Gudwa-gudwaan nga. Ay, sana ya. Kunak ano, pagbibingayan tayo. Ay, saan? Ay, bagkata mo tinataba masaba. Kahit pangipanangay paray. Bagkata tasurutan na. Enteng. Apay da ito'y saba, dito'y kusina. Ay, dayta? Wen, nangalam iti da ito'y. Ay, saan kalatan nga agtagtagaray? Na, mas daawak ngamen. Taawan mo't mulam asaba. Ay, nalaingak nga agdiskarte ba nang? Isu nga imada ti bunga ti saba dito'y balay. Na, ison samot da ito'y jabagbagkatan ni Pari Badong. Ay, nakitap? Wen, nakitak itay ni Kabadong nga dabagbagkatan na asaba. Ay, kunak no di mo nakita Nakitak pa'y atiniba ni Pari Badong. Ay, no ada agdamag. Ibagamlatan nga awan nakita. Na, apay nga aglibaka kat nakitak nga road. Ay, aguli magkan. Di mo pa'y kaya nga dakanin tayo asaba kadakwaraw. Ayan na nga, bingay mo asaba daw. Adaya mo't bingay ka. Na, apay nga awan, kano nakita mikin ni Marikwa ng atinubam di saba. Why, nimpatibakan niya ni Paringteng. Kalpasan na, binagkat mo nga inyaway, di niya balay da. Why, day sutibilin na. Na,
Rumbang kumaa nga imbingayan na kamag. Ay, oras sa anay. Babay mo ta. Kaano padpadaanan tayo nga agkakaaruba day tasa ba? Tanumaloaw, pagbibingayan tayo. May amon ako kulaing ni pare Inteng. Ay saan mo't mabalin ah? Kukuha na lang. Tayo suka nga ron, ti kapitan. Awawatim lang ta. Maribanang, adaman laang damagan ni Marituyang ken ka. Nay, anya day ta aya kukumare. Si kaman langan Marituyang ti agdamag, tamas naturturod ka. Damagan may, no apay abinukbukudan meten ni Kapitan di papaluumon tayo asaba di taigit ti kalsada. Ibingayan na kami kumamot Ay na, katno day ta ti ibagbagakken kwa na. Ramanan mimot at ibunga day ta asaba. No nasamit, wano saan, wano na alsa maray. Sigurado anasamay. Niinting man. Kayat na, kukwa na laeng. Sapay ni badong ko ti imbaon na anang teba. Ay, Ibagbaga dagiti nakakita ama naging bubukod ni Badong Mau Marituyang. Oh, makita yu day ta. Ni badong ko itan ti dakes, imbes ani Kapitan. Enteng, an-anwem ngay day ta nagado asaba. Saan mat ang mabalin asidaan? Angkay, agungat samot niya anday. Jakban amukan ko na. Anya saan mo nga mo? Da. Awan ti sidaan. Isu na pudot ti ulaw. Ha? Isumot lagay ang mga aming nga igaman niya anday. Kat uray lama ipurwa. Kwarog, umasidag ka kanyak. Apay angkay, Umasidag ka ta, aday pagak. iba ka mo na. Oh. Ha? Da. Apa nga katawa ka? Makikiyak di tara sa has mo angkay. Naawatan ti niya rasas ka. Unang kay, nawatak. Nangagmuan na laing. Unang kay, nangagaw. Anyat araramidem ngay. Ingkan Unang kay, inakaon. Na. Enteng, sa dino tinang ibaunam ka ni Kwarog. Ah. Apay arimwar matan. Di ka man natagari. Inton agsublay. Adan awit na asidaan. Angkay, Ada kan? Nagbiit kan? awan natiliw ko ang manaw. Apa ngay? Kinamat-kamat ko jay manaw. Hindi kuan, tiniliw kaon. Nangaroon ngay. Kilat ang nagparangmot di aking kukwa. Agung ungay. Ay, nagtakrot kan. Tiniliw mo ko man sa mo intaray adagos. Nagnerbiyosak mata ng kail. Isuati maraya kon ay. Unay kan. Unak man no naturad ka. Naturid na kiday. Ngamsanitan. Naksayanan ti kinaturid kaw. Nagdamit ngamin igam na panabas di lakay nga akin manaw. Narigat ti matagbat. Sapay agur-uray ni antim itiluto na sidaan. Sa balilangan ti baon mau. Naturad ka ba't pari ba daw? Katuin mo ta. Naturidak. Hay, ni Kwarog tinatakrot. Siya, agnanayo nak anaturad paray. Uray na ipasangom kanyak nagiti nagdadakkel a buhaya sa anak ang mabutay. Hay, ay, grabe mo titurad mo. At daya mo tatras sa kakalaban. Biliba ko na. Sigod ngamin paray ang naturadak. Ay, testingin taman no, naturad ka mutlaan. Ay katuin na. Ibagam, no niya taramiday. Kain ka man agtiliw iti manaw. Jay dakkel ka nalukmag. Ay talang. Ay, uwan, dito lang. Kay, itan. Ay, uwan na. Palag nagaking ka, ti kinaturad ko paray. Urayan nak dito, ta isang pwit ko yung manok ang matiliw ka. Papanam, tatapataw. Palag nagaking ni kumpare ngayon tayong anaturadak, waraw. Ha? Kasanong nga ramidan day ta? Mapanak agtiliw iti manok. Agtiliw ka iti manaw. Wain, mala. Inakaw, tama pa naman mang, kita iti tiliwag ka manok. Day, apay nga ito tiniliw matlatan ni Kabadong di agjagjaging amanaw. Naglaing ni badong kong agtiliwan niya. Naragsak ka? Kas makita mo maray. Uray lakay ni badong kaw.
kabailan na latat ang tiliwiti manaw. Apay, di mo damagan, di tabagem, Maray, numanok yun, di tiniliw na. Kay turay man damagak dito'y bagik maray. Jak mo masumbatan na. Kan apay at tiniliw na. Si Daan mi siguro Kukwayo ay di manok. Ay na nakakulong amin dagiti tarakan mi amanok maray. Kat apay nga rod at tiniliw na, di manok. Damagak to day takin ni badung kaw no agaway. Ay, agruwa mo day taabadong mo Agalamutan iti saan na ako kwa. Ay, agyaman na pare. Thank you very much. Ay, basta si ka pare. Awan di saan kong aramiday. Kanya, bilib ka kanyakan. Ay, bilib ako na talaga. Talaga ang naturad ka. Kunaking kakay. Itatanayawat mo ti agpaparaw amanaw. Agawitan. Nala, agawit ang arudin pare. Agure ka. Agyaman na ka. Gapukan ka kada sidaan mi kanibana. Ang bilib ka talaga kanyakon pare. Ay, perme. Bilib ka talaga. Kuya, bilib kanyakaw ni Parintay. Ayan gay tiniliw mo amanaw. Hintad ko na ako ni Parintay. Isungag bilib kanyakaw, tuyang. Hintad mo kan kuana? Imbaon na katiliwag jay manawag tapno panagnagak ang natureda. Kahit inaramid mo man. Ay, kuwi na. Pinanagnagak nga rin ang natureda. Wan, napanaknakam ang naturad ka. Ngam dakas mo ti imahim ka dagiti tattao ang nakakitakan ka. Ha? Ay, ada nakakita kanya kaya. Na, kano pag-iistoryaan da kan asika, kat agtatakaw iti manok. Anya? Ay, isa na mabalin na. Sinurot ko lang mitibili ni Parintay. Maray, agrik-reklamo jay lakay nga kinkukwa iti manok at tiniliw ni Badong Mau. Ay, saus, kunakon ka. Apay nga men, abastalatan agtiliw iti manok, asaan namot ako kwa? Imbaon ka nung arod ni Kapitan. Anya? Problemak ita no ireklamo da talaga ni Badungkaw. Aywan, napan nagreklamo jay lakay, iji barangay hall, Maray. Ni Kapitan at yakin basol maray. Kano imbaon na ni Badungkaw. Kasanudaytan, inteng. Nagreklamon di akin kukwa iti manok. Ni pare badong ti sumungbat. Kat no si katinangibaon kan kuana. Diyak aminin asyak. Apay nga aminak ngay. Di ka lang mabain iti kasta nga aramid mo. Oho. Apay mabain ako makit makasidsida nga ron iti manok. Mapan ka kano iti barangay haul. Mapankan, inteng. Inton bigaton. Mapan ka, wano saan? Ay saan? Apay apilitin na kamapan no diyak kaya ti mapan. Kuwarog, Abayantay. ing kaalaan jay balunat ko. Wanantay. Ay saan ko raw? Mapanak iji barangay hol. Inak ko man alan ti balunat kay. Ay saan? Saan? Nasakit ti mabalunit. Amok Ay, ingka ni Jay Barangay Hall, Badong. Papayaban da kay Jay. Ay, aguray ka mo ito. Aldawon, kababain no paggurayom dagiti o opisyal ijay. Ay, yan nga tayo, tibagada kanya. Na, damagampay lang. Siyempre dagiti basol ngay nararamid mo. Ay, imbaon naklang mo ni Parintay. Basol yo adwa. Kasanungay, Kapitan. Kat si kahamot ti itudtudo ni Kabadong amang ibabaon kenkwa ng agaramid iti maday. Pare badong. Ay, talaga mga imbaon naklang, paray. Kabadong, mabalin ka di nga ito dumanon. No asino tinangibaon ken ka amang tebba ijay saba ken agtiliw iti manok. Ni ngarod Parintay. Na. Ni Parintay. Awanan di sa balipay. Sika kano talaga, Kapitan. Daman naskin na madusa dito. Ay. Awan sa balay, no saan na dayta, Kapitan. Da. Ketun talaga. Ngam adamot sungsong batam, Kabadong. Ammom adakas, inaramid mo pailaang. Kaya't kulaang mit apanagnakan ang naturedak, maray. Dua kayo ka ni Kapitan nga adda sungsong batan na. Ay, jak surutay nagiti ibaga na ito akong parek. Na. Kastoy mo ilagayam, ti maganab ka. May babainak pa'y. Kuha, pare, kastunay. Agpakawan ka ije nakabasulam.
Nukas dakit, agpakawan ka mga rod kanyak Paray. Una, day talaga ayam unli. Saan lang agpakawan ti aramiden yaw? Naska nasaan yun nga ulitin ti inaramid yaw apan nagbidawt. Ay, umanugot ka iti singasing ni kagawad ko nang. Ay, kitwin paray. Ay, Kapitan Kentata Badong. Nadaydayaw kayo, no ti pagsayaatan ti barangay yo, ti aramidan nyo. Asaan kat akalukwan? Ala sigay! Diton tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Dr. Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Namin anukan ang nagsubli-subli asimak daw kwaraw. Jak pa ngamin na puno di pagdigos ni Uncle Kao. Ay, agdigos mo langan ni Kapitan. Nana, pinilit niya antik nagdigaw. Ah, rumbon lang. Makitam di aso kay kusina ta. Apay day jay nga asaw. Idadadangan ni antik ni Uncle ko iti pagdigos na. Ay, katwon na. Nukas taaman manung agdigos ni Uncle Mau. Masapaw ang maidadangan iti pagdigos na. Dapan ka lang si Macdo iti danom, manong nga oras mo jayay. Nagistorya kami pa'y kinikwarog Nagado ka ti pakis-istorya mo natatawa ya. At danadamag ko kinikwaraw ba daw? Anya tay tangay. Agdigos ka naw ni Kapitan. Anya? Good news tay ta. Kita man, uray si ka maragsakan. Talaga maragsakan na ka. Mayat day ta damag, tuyag. Amin tayo abo marangay, kat maragsakan. Tagdigos mo't laangan ti Kapitan tayaw. Kasimot ni Uncle ko antay. Pero may tipigar-gar na. Malamin pa lang kat nagpudot matjay pinagdigos na. Kita ni Uncle Au. Agin ko na lang dayta. Nagangkit samot time. Naagasan ng tiangkit na. Patpat-tsumat. Marigatan samot nga umangas. Oh, nangag mo antay. Agdram-drama lang ni Uncle mo, Kwarog. Denggam daytoy. Kwarog! Anya ti kayat mo asidaan inton madamdama. Ay, muray na tang latan antay. Kapalok magtikar na Uncle. Nangag mo, Kwarog. Dayta ti adangkit na. Unyag pa isaw. Saan mo tangagangkit ni Uncle Kao? Agdram-drama lang ni Uncle mo kunak tumay. Ay, siyak ti patyag, Kwarog. Kasta ti Kapitan. Ay, kadigdigos ko gayam. Nakasukat ka pa. Ay, mayat ta kagawa. Kasta ko ba akanayod? Kababain mo't kada kayo no jak agdigos. Madlaw ko nga may nga no umasidaga kat aputan nyo ti agong yo. Pati pa'y lapayag yo. Kat maulaw kami nga men. Itangay, saan kayo nga agaput iti agong yo? Saanan, Kapitan? Nabanglo ka nga minan. Nabanglo ka nun ni Kapitan Badong. Amaw, nadamag ko mo day ta. Isungarod na mapanak ita, ni di barangay house. Tanya ti aramidumijay. Ay, nagkapoy ka na ya. Kino idi pa nga ibabaw na kabapan makisarita ka ni Parinteng. Ayun anya. Kung Mike, ibabaw na, tamapang ko kasarita ni Parinteng.
Wen, amukawn. Mapan kuman ikan iti kwarta na. Ay, say-saya atem ti makisarita ken kuana, badaw. Saan na makaulaw ti umay dito barangay hall pare ah? Apay pare, maulaw ka aya ide no umay ka ditawi. Kay umay, sumragag pailang di tari daw. Ay, maulaw akaw. Ay, nauyaw ka met unay ah. Sa nabali paray, tahan na bang luka itan. Ay, Hindi pa'y kahit akayat ka akasarita. Ay, hindi pa'y gayam. Apay nga itakalangarod nga imay nga pare. Maulawak nga raw paray. Ay nabanglo akon. Ay wen, anya nga ti umay mo ibaga. Damagik lang miking ka no manaw. Manaw, ti kayat mo akwarta. Ha? 5,000 no 10 arriba. Agpili ak dita? Ay kayo na, agpili ka paray. Ay! Siyempre, pilyak ti... 10,000 Oh! Kuna kung kahit analain ka nga agpilay paray. Apay adam-damagam. Ha? Ataw, 10 arribong paray. Ay, kanak adagos iti takwar. Ay kayo na paray. Isugayam ti kayat mo. Di itid kumit adagos king ka. Ay, thank you. Thank you, pare. Agkumparitan paray. Sigud mat nga kumparita. Ay kahit at-adan ang agkumparita itan paray. Win ah! Naggapo kami dita barangay haul tataba daw. Why, kit inikak na angkel mo iti kwarta. Ha? Inikam ni uncle ko iti kwarta na. Tapay nga inikam. Uy na, agkumpari kami gayam. Siyak ngay, di nakikan iti kwarta. Isungarod na sinabat ka, taikang kamot iti kwartam. Ha? Uray siya, ikan iti kwarta. Ay kit uy na. Sus, 5,000 tayo ta. nagadua. Saan mo na bilangay? Tamangan nood na makakita. Ibulsa mo. Ay kat, una. Sigurado mo lang asan abot-bot na itabulsa ma. Tapnusan na matinag. Tataba daw. Apay nga inikan iti kwarta. Ay kit na. Takaanakan nakagayam di kumpare. Iwan gaya man niya. Nagpalod ka itay, itaaglod ka manan. Wan kagawad. Agaramak man, taadon tilod ka. Adun sa ti kwartam load ka load. Ibusak tilod ala ko. Ado nga agpaiso ti kwartam Danangtad kanya. Asino tinangtad ta dumawat akman mat. Jak ibagbaga, di na kayat nga ibagat. Isekretong pailaang mat. Among kagawad. Inikan namot ni uncle ko iti kwartana. Asino day ta ata o abas talatan mangtad iti kwarta. Ibagaman mat kanyak. Jak ngarod ka no ibagbaga. Asino nga taaya day ta. Wun gayam. Mapan mo man kitaan di ta balay da kabadong kan marituyang. Taadamang manggag ko nga agpaspasugal damot kano di ta balay da. Ha? Ay, awan ti amok di ta kagawad. Mapan mula ang kitaan. Ta ibaw bawal kat ni kapitan ti anyaman ang klase ti sugal dito barangay. Nabayag gaya man akayat na ka makasarita ni Paribadaw. Taapay kano asan na ka akinasarita iday? Una tadyak ka nung amin agdigdigos, idi. Makitam day ta nagpintas nga ipikto ti panagdigos mo. Win nga rad. Kinamam. Inikanak pa iti kwartak ni Paribadong. Inikan na ka iti kwartam. Ada dito'y bulsak ti intin na. Kita akman. Anyat makunam. Na. Sagsasangaribo mat. Ay, nagadunday ta nga inted na ka. Agsidata iti papaitan ita. Papaitan tumanen, ken papaitan tumanen. Ay, kahit naragsak ka makaawat iti kwarta. Ay, urasin naman na. Maragsakan na makaawat iti kwarta. Di mo napanunot no apay nga inikan na ka iti kasta kadakala kwarta. Apay nga panunot, takpay lang. Awatak lata na. Manuday ta inted na. Bayam, kwartak na ito'y.
Bilangak laang mat Ay, kisayam to manin. Na Manjay katuday. Na, agsala-sala, sana ito do jay katuday. apay nga taan naragsak ita ni Marituyan, Maray. Uray lang kanta-kanta. Maray! Ay, kukumaray! Kita nyo jay katuday. Ay, saan aday ta katuday ti ito daw, Maray? Ta sabali ti kitkitaan mi ka ni Mari Banang. Wen ngagpaiso, Marituyang. Kitkitaan may day tabalayo, anaga daw akanayon ti tao. Mas daaw kami no apay. Saan ka di aday tabalay mitikitaan nyaw? Jay katuday, tanagado ti sabong na. Mabalin kayo ama panagalay ti sidain nyaw. Song batampay, day to'y saludsud may. Apay nga adu akanayon ti tao di tabalayaw. Anya ti araramidan dagiti tattao di tabalayo, Marituyang. Sapay dumayo pay dagiti taga sabali a barangay. Birthday ngamin ni Badungkaw. Na, apay, mamin ano nga ag-birthday ni Badung mo, Mare? Makabulan samutan nga ag-birthday. Magkakanta tayo kiday kukumaray. Intay, apay nga ta akanayon anagado ti tao di tabalay da pari Badong kan Marituyang. Apay kumano ado ti tao? Apay, saan ka amas daaw? Ingkamot kitaan Napanak ka mapanmang kita. Kat no si Kati Kapitan, di mo kit dibyangan ang dagiti ka baranggayam nga agar aramid iti maday. Nagkunang adar aramiden da amaday. Apay, di mo mapanunot, aga puta inikanda ka iti kwarta kat adda maday nga aramiden da. Naganos ka nagsingkwet to pay ni pare Badong. Agaramid kit din iti maday. Wen, day tatirason mo, gaputa inikanda ka iti kwarta. Ay, inteng aya, day tati pagalistuam, kwarta. Kwarog, mapan mo man la siripon no anya ti aramidan dagiti tattao di tabalay da kabadong. Tinak matimbaon ni Uncle ka. Siyak nga rudan ti mangibaon ken ka. Mabuti nga kagawad. Pagbut ngam ko ma. Sabagay matkit di Kano naturod ka? Katuan mat nga may. Isu amapan ka. Sige, mapan ko kitain kagawad. Badaw, kunak man no binayadang uray ni Kwaro. Ituin, Mike. Anya ngay aramiden na di tarwar. Ha? Day. Nagsisim mo tulog. Yung kakasarita. Nagkatikak man na. Iti kwarta na. Tarasum, narigatin numaamuan na pagsusugalan dito'y balan. Manaw ko, Arab. Kanya ti manaw, tataba daw. Ganda magiting ka, numanot ti kayat mau. Taikang ka. Ha? Ay, umay ko lang kitain. No, apay ang nagado ti tao dito balayaw. Alam mo, dahil tali maribaw. Ha? Agawit yan. Ay, katuan na. Iso ti kayat, ma'am. Ito man ti kwarta. Nangag mo ti imbaga ni Kwaro, intay. Ay, budno ka din tinanggag ko, Kwaro. Inikanak manan ni tata Badong iti kwarta kang kay. Apay asikalat inik ka na. Pati siya kumaa. Anya, amom lang arudan abay bayadan na kayo day ta kumparim, tapno agulimak kayo. Ayunan niya. Nalawag nga inaramid dan apagsusugalan day tabalayda. Unang kay, Ah. day tatipod nga. Ay, sana mabalin. Bawal ti sugal iti masakupak. I-reportan iti pulay isang Ay, kay. no. Mapantapay dumawat iti kwarta. Sakbay nga aramiden taday ta. Ay, talaga nga agro-pro pa ka akwarta, inteng. Naa, Ay no, pasardagan nyo day ta asugalan, kat saan kayon nga umawat iti uray manaw. ay, wun gayam. Day tagayam tinaskin nga aramiden ta. Ayunan niya. Ay, maglakit din tanalaing ni Antibanang agpanunaw. Palakpakan ta ni Auntie Makastoy.
Badaw, apay dagiti sumungad at pulays. Ay, wait. Ay, sus. Delikadon to yan. Ay, pagsardengam ti sugal, darasam. Ayawanin na. At dadan dito'y dagiti pulays. Tiliwan da tayaw. Ay, pare, saan na kami matapalubusan na maibalod, Ay, agar aramid kayaw iti maiparet. Ita, kabutang yu ti maibalod. Ay, iso nga ron na binayadan kayo din, pare. Ay, no amok lang agsusugal kayaw. Ha? Diyak ko mainaw, awat di intad mo akwarta. Ay, saan mi kayat ti maibalod kinituyan ko, pare. Iso atulungan na kami mutin, Ay, awan ti kumpare. Uray binayadan kayo din. Uray pa'y. Isublik di bayad mo Ay, saan pare. Basta tulungan na kami lang kinituyan ka. Ta saan mi kayat ti maibalod. Anya day tasaksak doang kwaraw. Pagdigos ni Uncle Mau. Saan? Paginaw da ito iniantay. Kunak ano pagdigos ni Kapitan? Di na kanon kaya tagdigaws. Di naman kayatan tagdigaws? Ay, isumat ti kunana. Jak amaw, nuan niya ti aramidin ni antay. Ay, awan man nga ruden at makaasidag kin ni Kapitan no kasta. Isungarot adin na kaya tagdigaws. Tadin na kaya't nga umasidag tumanin ni tata badong amang tad iti kwarta. Tagayam, at dar aramidan na amaday. Ay kat anusan tayo latang nga ruden at tinabangsit a Kapitan.